kalapati man ta igamaw. Tapos manatang kalapati ano. Ay, may. Adda nga alam ti barbaro nga chismis. Kismis manon. Kung kundit ka man dita, damdama dawatan na matipang merienda mo. Diyos ka ka tinapay. Awan ti kwarta. Ay, manay, totoo lang to. Utak ka man. Totoo nga. Ano ko matitismis mo? Aman na uncle nga Lucio, mami. Adi, taga-diet tanay. Ay, Tuwan ako no, classmate ni Daddy Madi ide. Ang kaya ng kamulusaw. nakalita na, mamay. Matay nga, tila makakalawataw mo. Aman, mamay. Natay ka na, gaputi uyog. Uyog. Mamay. Ano ko mga natay ti uyog? Abay, dito na. Awan, mamay. Awan. Kasi anong road ngayon kung mga natay ti uyog? Naguyot ka na, idisirok ti kama daan ti kuleng. Sakto, Mike, nasunyangkot di asawa na nga pulay. Pinaltugan man, mamay.